usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maigsuon niya ta sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam nagingon, non potest isi deuternum, quae non subist veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Why mga pangatarungan ng mulungtad kung waas kamaturan ipasukan? Kita nahibaw nga si Jesus maumbuhing kamaturan o gang iyang pulong kamaturan. O naningon si Jesus, kung magpabilin mo sa kong mga puong, may mo ka mo nga kong tinuod nga tinunan, may bawa mo sa kamaturan o gang kamaturan, makaluwas ka ninyo. San Juan, Uluhan 8, Tudling 31-32. Nagdapit kami kaninyo ni atong tulumanon ng pagpahayag, pagbutiag sa mga pagtulunan sa Diyos. Manang pasalamat sa Diyos yan, gugma, kaayo, sa atong pag-alagad sa atong kinabuhi, nga watay igo ang katakos sa pagpasalamat kaniya. Huwag labing dakong kalipay sa Ginoo, ako nagtuong ang labing dakong pasalamat nga ito ikahatag kaniya, nga iuli na ito ang kalag, atong kalag. Nagikan niya, limpyo ay buling, mayuli balik kaniya, nga wasay buling na itong kalag, kahit nalimpyo siyang dugo. So sa katininood nga paghinulsol, nga iyang markag ilanan, nibiya na ta si kasalanan. Maigsoon pa salamat ta sa atong gamhanang Diyos nga naghatag na ito higayon ni atong tulumanon. Salamat ta sa atong Santo Papa, si Pope Francis, nga bago pa lang niabot gika sa Iraq, sa labing karaan nga nasod sa kalibutan, nga nahimong Kristohanong Katoliko. Niya gidaan niya ang mensahe sa gugma o pagpasaylo tungod kay ang Catholic Christians were persecuted, killed because of their faith. Niya, ito sa pasalamatan ng atong arsobispo sa Sugbo, iyang Excellencia Jose Serofia Palma. Maligdong buhutan o daghang mga purikto niya na nagtagad alang sa panglantaw sa atong kaluwasan. Gipauluhan niya ang surrender to God o gisuportahan sa Commission on the Laity o ba ni Sister Faye Barino ang seminar, Life in the Spirit Seminar. Daghang mga batanon o gidarana nga nagumon na ilawom si kaulipnan sa drugas na ibalik sa sabakan sa ilang pamilya malinawan o malipayo na. Salamat sa taas mga obispo, kabulig ni Arsobispo Palma, sila si Bishop Medifil Dudong Bilyones, nga may galaon, kanunay nag-andam siyang mga pakigpung sa kaluwasan, si Bishop Antonio Ranyula sa ka may nampuon nga obispo, o si Bishop Emilio Bataclan. Mga kaparian sa parukya, sa seminaryo, monasteryo, o sa to sa mga laiko, mga laymen, Catholic Charismatic, ang Catholic Women's League, Knights of Columbus, Catholic Faith Defenders, salamat kayo. Unya uban na to,
dia sa kung wamo si Brad Rudy Rakasa. Namingawan kay nina to kay taud-taud gyud ini kag uban sa atong tulumanon katinawas pagtuo. Ya bilib ko rin kay mo. Nagbaid gyud ni espada ba nga duhay suwab. Kay may buong ka kay makita niya nga dunay nagkasinumpakiay sa Biblia. Nga takos na itong mahibawaan, nga takos na itong buhatan o tulay sa pangatarungan kung nagkasumpaki ba yun. Nga uban sa nako si Brad John Purka sa ka magsasangyaw sa taga Mabulo, Cebu City. Iratong hatagan rog unang pagtagad si Brad Rudy Rakasa nga ginganlan ni siya demand of walking contradictions. Kay mingon nga no mo Rudy nga makakita mo ginig nagkasumpaki sa Biblia. Mahiso niya si Brad Rudy Rakasa. Daghang salamat Brad Sok og maayong hapon sa tanan natong mga televiewers labi na gyud sa Bamboo Village basta Pardo Cebu City nila ni Jocelyn Cañete, P. Villamor og ni Dundun Rakasa. Maayong paglantaw ka natong tanan. Karon Brad Sok, ano na ta sa Biblia Brad Sok? Din himabasa sa Mateo 11:29. Take my yoke and put it in you and learn from me because I am gentle and humble in spirit. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaobsanon sa espiritu matod pa ni Jesus Christ. Sa buhat 22:16 sa maayong balita Biblia na kanayon, busa pagpabunyag na kamo aron mahugasan kamo sa inyong mga sala. Klaro kayo og tin-aw nga kini dayeng buhat 22:16 ang bunyag day hugas sa sala. Sa Lucas 3:21 tapos mabunyagi ni Juan Bautista ang tanang mga tao, gibunyagan usab niya si Hesus Kristo. Ang akong pangutana ani Brad Sok, kay ang bunyag hugas mangka sa sala. Duna ba kay sala si Hesus Kristo Brad Sok ug wa palihog kuno kog patin-aw ani Brad Sok? Salamat kayo, Brad Rudy, sa imong mga pangutana. Dini sa unang suwat ni San Pedro, Luhan 2, tudling 21-22. Si Hesus Kristo mao nga atong sumbanan, modelo sa atong kinabuhi. Niya, siya way buling sa sala o walay pulong nga bakak nga niguwa siyang baba. Mana nga pasabot nga si Kristo way buling sa sala niya wagay bakak nga miguwa siyang baba. Pero may buong lang kita kay nasa San Mateo 3:11-16 nagpabunyag si Jesus ni Juan Bautista. Ibalibad mag ito si Juan Bautista, dili ko angay mo bunyag ni mo maestro, ako yung angay ni mo bunyagan. Si Jesus mingon, pasagdi lang Juan aron matuman ang katarungan nasulat sa kasulatan. So si Kristo day nagpabunyag dili kay tungod kay doon na siya isa, kundili aron matuman ang nasulat kay naamugod sa Isaias 11:1 nga igabot sa Mesiya kon manduluas kunsaran siya sa Espiritu Santo. So makita na to nga pagpabunyag ni Jesus diya siya sa Pasordan mikunsan ang Espiritu Santo sa dagway sa lampati nga mibato gani kaniya. Kaya sa langit nadungog ang tingog samahan. Kini si Jesus nga akong anak na pinangra. Maminaw ka mo kaniya kay ako doon ay kalipay. So, doon ay prevailing reason why did Christ subject himself to be baptized by John the Baptist. Nauna mao ang pagpadayag sa Santissima Trinidad, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nya ikaduha mao ang iyang pagpaubos kay naggusto man si Jesus nga magtudlog panikingnan. Panikingnan sa kamapobsanon nga bisan siya way sala, pabunyag siya kay dunay laing tuyo ang Dios amahan nga mapadayag sa amahan mismo
nagiangko niya si Jesus iyang anak. O nga kaniya matod pa sa man, ako adunay kalipay niya. Paminaw mo niya. So that was a big lesson to be learned nga maminaw ta ni Jesus kay anak yun sa Diyos. Niya kaduha mo iyang pagtudlo o humilitas ang pagkamapagsanon. So that is the other reason, not by reason that Christ was a sinner and thus he submitted to be baptized by John the Baptist. So doon ay laing rason o katarungan nagpubunyag si Jesus, dili tungod kayo doon na siya sa kunili katong ako ng naisgutan ng katarungan. So muna yung atong tubags may pagkutana ni Brad Roddy Recasa, balik na siya rin taod-taod ato sa maminahon si John Purka. Mayong hapon sa tanang nagsunod ato din sa Kabisayan Mindanao sa Bukalibutan, labi na sa atong mga igsuon na sa Marigundon, kauban ni Cornelio Ahmed, nagsunod sila nini. So doon na tayo may Bible study sa Mercados Basak. So pibawon to ninyo mga tuta niya bisik na itong isgutan niya mayo siyang hapon diha ni Nuling Go diha sa kauban ni Monsieur Orcasarin diha sa Maburo wagang tanan na maigsuon na itong tanaw ni atong programa ni Brad Chok katinawan sa pagtuo mayong hapon sa ni Brody Recasa aming ngawon mantanin itong hanagod kung this TV kita na to. So ako pumunta na Brad Chok karang nagaingon diha sa San Juan 35 nga kuang pan nagikan sa langit kanay klaro gini nga simbolo ni nya gidasunan buna niya da San Juan 15 uno nga tusing dos nga nagingon si Kristo nga ako ang punuan sa paras nya punuan bi sa kahoy karang ka paras kahoy mana nya gidasunan bu gina da San Juan 10 uno nga tu sa dos nga ako ang pultahan nya pultahan nito si Kristo bujo. So mo nang simbolo ra gihapon ang pan pagingon nga ako ang pan gikas langit sa San Juan 35 bujo size 35 be tigay ko kung katinawan ani. Ang atong tubag sa pangutana ni mo John nga kining simbolo ba ang atong gikalawat sa Eucharistia sa Santos nga Misa. Primero doon ay question daghang nga pangutana o sa sumlang labing importante yung pangutana doon na ba'y mabasa nga si Jesus ningon nga kining pan to'y ang ikonsagrahan simbolo. Di takabasa na nga si Kristo nilitok nga katong pan nga yung ikonsagrahan o bino nga yung ikonsagrahan na himong lawas o dugo ni Kristo. Waming was Kristo nga simbolo na. Pero lagmit, sabdon nila nga simbolo tungod kay naamagod sa Jeremias 16:15 nga naingon nga og hikaplagan ko ang pulong sa Diyos og akong ikaon. So, sabot sa uban nga kanang kalawat, pulong sa Diyos ang kahulugan na ang paan, simbolo lang sa buhing pulong nga atong madungog og mabasa, dili kay literal yun nga gikaon sa Katoliko ang lawas, inom sa dugo kay labaw pa sila sa ungo, kay ngungo higop malandang dugo. Pero kanoon pag yun ang lawas ni Kristo. So, the conclusion of our critics that they are symbols. Pag-ingon ni Jesus nga, kini akong lawas, kini akong dugo, simbolo na. Pero may ngunta nga dili na tinood. Kay osa sa katarungan sa Diyos in so many or banyan somewhat classes of reasons or debates, then God comes in and He shows His argument and the argument of miracle. Kung magkalalis na daghang kayong mga makinadmanon, Ginoo mo apil. Yaon sa nagkatarungan niyang i-apil ang milagro. Doon ay libro ni John Cross, baga kayo, ang title Eucharistic Miracles. Yawasan ini mo ang nahitabo dito sa Lanciano City, Italia. And ay pare nga minus kay pagtuo sa misa. Kuwang kay siya grispito sa misa, kaya yaman lang humanon ang misa 15 minutos. So kayo, yawasan ka adlaw, pagkonsagra niya sa paan, nahimong karni nga nagkadugo. Yaya pagtanaw niya sa kalis, ang suod nga bino na himong dugo.
wala siya kumans misa kay natugkan siya o nervos. Muna nga, doon ay kardinal nga nagpuyo dool sa lugar, mauigi patiwas sa misa. Nga karang maong pan nga nahimong karne, o binong ni mong dugo, coagulitin na bagto ang dugo, naapahangtod karon sa Brussels, Belgium, doon na sa usaka grupo nga nasuko pag-ayo sa mga pare nga magmisa. Kay nahilad ang pare, matod pa. Warang nagsuhol sila usaka John, the name is John, nga expert sa pangawat. Niya ang gisugo, dako kay suhol, maong pagkawat sa siburyo. Ang siburyo mo ng kalis o purma, pero butangana na sa ostiyan niya, doon ay tabun. Iyag yung nakawat. O niya, gisiguro yun nga tinuod tunggi ka simbahan. Siguro yun. Kaya ang mga pare, purting gubuta pagkabuntag, kaya nawa man ang siburyo. Niya ilan ang giladlad sa lamisa, gidungagan o gidunganan o dunggab sa hunting knives. Sidlit ang dugo. Nangatumbagod ang mga tao ang nagdunggab. So, muhisgot lang ko ng two great miracles on the Eucharist. So it is really the flesh and the blood of Jesus, and the argument that Jesus or God used is the miracle. The argument of miracle. Mora ang milagro. Pero sa Biblia, giklaro mo na San Pablo, nga dili ba nga itong pagkaon sa pan mo ipag-ambit na to sa lawas ni Kristo? Dili ba ang pag-inom na to sa bino mo ipag-ambit na to sa dugo ni Kristo? Waman mingo San Pablo nga nag-ambit na sa simbolo siyang lawas, simbolo siyang dugo. Mao nga binawin nani sa 1 Corinto Olohan Jesus tudling this is ice nga gipatuo kita sa Biblia o gipatuo ta ni Kristo nga dili na simbolo. Katunay ngon siya, ako mong punuan sparas, ipasyonhan man ako simbolo, amin, pasumbingay. Ako ang pultahan, ipasyonhan man ako pasumbingay. Meaning that's pasumbingay, dili na inon to literal. Pero the Eucharist is literal. Tinuon nga lawas o dugo sa itong Ginoo. Sa muna nga itong ika tubag sa pangutana ni Brad John Porca, salamat kayo. Sa Biblia, basahan lang 1 Corinto 10:16. O niya, balik ta ni Brad Rudy Rakasa. Kaya doon na po ni gida ang libro sa mga pangutana. Salamat, Brad Sok, pag-usap. Niya, dito lang ko sa kong pangutana, Brad Sok, din sa balang kasulatan sa Marcos 10:19. After the Lord Jesus had took with them, He was taken up to heaven and sit at the right side of God. Human makigsulti kanila ang Ginoong Hesus, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Klaro kayo nga human siya makigsulti saya makaubat, gibayaw siya ngadto sa langit ug milingkod sa tuo sa Dios. Sa 1 Corinto 1:10, miingon si Apostol Pablo, naghangyo ako kaninyo nga magkaoyon unta kamu sa tanan ninyong pagsulti aron walay pagkabahin-bahin diha kaninyo. Unsay giingon ni Apostol Pablo, naghangyo siya nga dili kamo magkabahin-bahin. Sa 1 Corinto 11:19, ningon nasab ang balang kasulatan sa mayong balita Biblia, hinuon maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayod ang tinuod kaninyo. Sa 1 Corinto 1:10, ningon si Pablo nga dili maayong nga magkabahin-bahin mo. Sa 1 Corinto 11:19, ningon naman sab siya nga maayo nga magkabahin-bahin kamo aron makita kinsa gayud ang tinuod kaninyo. Ang akong pangutana ani Brad Sok, wa ba ni magkasumpake Brad Sok? Palihi ko na ko patinaw ani Brad Sok. Sa 1 Corinto 1:10, si San Pablo nagtambag yun nga maayo nga magkauyon kamo sa kusa. Nga dili kamo magkabahin-bahin. Pero ni kalit sa glubad kay sa 1 Corinto 11:19 nga may balita Biblia maayo nga magkabahin-bahin mo aron mailhan gyud kinsay magpabilin nga ligon diha kaninyo. So
at the instance, looking at the two statements, somewhat they are contradictory. But the truth of the matter is not. Ang tinurayuan ni magkabayin-bahin. Okay. Ang maraming ni, usa sa mga pinulungan niya na nga, in essentialibus unitas, in non-essentialibus caritas. Ang sa mga butang nga lintungan na yun mag-iusa ta. Pero sa mga butang nga dili kay lintungan ay di kita magsinabtanay ang paghigugmaay mo ipuli na to. Kaya na mo goy maglantugi, Brother Rod, nga inay magkasinabot, maglupa din noon ang kumo, yahang ton mag-away, ang grabe na ang resulta. No? So, muna nga ang buot pasabot sa Ginoo nga, yanagin San Pablo nga, magkauyon kita sa mga butang nga, lintunganay ba, essentials, tuutang nga usarang Diyos, na ito ka-persona, the Father, the Son, the Holy Spirit, nga doon ay redemption ni Kristo, niya doon ay langit o imperno, niya nga ang pagpuyo sa katarong kabuhutan mo itong gabayan pa doon sa langit. These are essentials. So ang uban nga dili na ka-essential, mingot ta nga, kanang baton ba tayo ni o eskapularyo ay sabong na to? O magbaton ba tayo o kanunay nga larawan ni asuds itong kapilya? These are not essentials. May mong makampo or tabisag wala tayo scapular o wala tayo image in the chapel. Lamang, it is biblical nga na naman na sa Dosare 18:22 nga ningon Ginoo magampo kay mo magatubang gimog altar. O niya kay sa balaang kasulatan ya sa Salmos 95:5 nga sa altar sa Diyos doon ay tabernacle. Nga doon ay duha kalarawan sa kirubin. Nga simbolo sa presensya sa Ginoo. So meaning, kinanglan nga doon na sa tay signs of token signs. Mga tokens or external ba. Pero dili na essential. Ang essential mo nga doon na tayo pagtuo sa saka Diyos. Katong akong naisgutan. Pero, ang maong gisultin San Pablo ng umayasan magkabahin-bahin, doon na siya gipasiuna na, na sama so sa katanom nga ni tubo, niya mamunga na, niya labi nagmakaon ng bunga, daghan ang uyog, ana, daghan mo bato gani. Niya samtang doon na yung uyog, guna na yung bato, mailhan niya mo ang ligon kay ng bunga, isang maigom, labyog-labyog na rin, tagak, pero katong mga ingno na to, bunga, nga, wagyo kayo mo, ungot sa pungango, mga tagak na. Now, that is a parable. Ang meaning nga, katong mga ligon, diya sa pagtuo, niya nasangkap sa pulong sa Ginoo, ligon na. Niya may nampuon, ligon na siya. So, mayo nga, magkabayan-bahin mo kay, may lang natukit sa ligon ninyo. So, money, the drive of St. Paul is somewhat analogy. Nga, may lang sa natukit sa ligon kung uyugon ta, magkabayan-bahin ta. Nga, katong mabilin, motilikon. Siya muna ang kahulugan sa mayang pangutanan ni Brother Rudy Racasa na lagmit makaingon ta susto, no? Ang muna ipanagsumpaki. Sa dili pa nun natay greeting sense atong mga inangga kayong mga kauban sa Catholic Faith Defenders sa lain-laing dapit. Ako na yung greeting ni Brother Adam Ampir atong presidente sa Catholic Faith Defenders Cebu Chapter. Nyalinan nila ni Brad Jeffrey Kelyusa, Dr. Limuil Yap, Brad George Turifil, Brad Andy Sandoval, Brad Efrain de la Peña, Brad Carlos o Prancing Pastoritis Talisay, Brad Jubilun Pastorel, Brad Josdado Watemar, Brad Tomas Cabornay o Jui Cabornay, Brad Edwin Isaal, Brad Cornelio Amit, Brad Asis Agipu, Brad Hernando Mangitngit, Brad John Purka, Brad Daniel Sikuya, Brad Edwin Paragoso, Brad Boats Cabedo, Brad Jung Chua, o niya si Brad Florix Rubian, kanunay mo tanaw na to, o si Brad
Sulpicio Algeris sa San Fernando. Iyang kapikas kanon yung tanaw na ito. So, ito niya niyong tiwason ng uban. Balik sa tani, kining, sa ito yung uling nang utahan na ron, si, ikaw na yung, ikaw, si, ah, si, John. Ako mong utahan na, Brad Chok, kining pag-ingon ninyo nga, si Maria, pagkasimbahon, supak nga ni si Biblia, Brad Chok, kaya ang Diyos, nag-ingon man nga, mauray simbahon sa Mateo 10, versikulo, Mateo 4, versikulo 10, kung saan ni Katinor, Brad Chok? Nga nga na itong tinawan ng utahan nini nga, inyong isimbas Maria, ingon nga Diyos, nga, si Maria, tao raman, ang Diyos lang may simbahon, Mateo 4, versikulo 10, kung saan ni Brad Chok, katugi ka, tubag na ini ilang pangutan. Kaya sa Mateo 4, Jesus, sulti ang Ginoo nga to sa yawa, nga gitintal siya siyawa ba? Lihiro si kang yawa, tigog yun nga. Bisa na Ginoo yung gitintal. Tug yun ka tintasyon, gihimo si yawa. Ang una, kining gutom naman kay kakay, 40 na gukakadlang kuwasa. Kining pan, kaon yung kagpan, pero may pan din eh. Kining bato, buhat ang pan. Niyon si Jesus, di man mabuhi ang tao sa paan lang. Mabuhi isa sa puwong si Diyos. Niya ipasiklap kalit ni Satanas. Kagudingan kayo ka nakita ang ito, ingon o dito sa taas nga bukid, nakita ang tanang gingharian si Yuta. Umingon niya wa, kanang tanang gingharian si Yuta, ihatag ko na ni mo. Basta musimba ka na ko. Mote ningon si Jesus, Satanas, ayaw kugagita pagsimba. Ikaw, simbaha ang Diyos o kaniya ka lamang mag-alagad. So kanang po nga simba nga to sa Diyos o kaniya ka lamang mag-alagad, i-address na si Ginoo nga to panuway nga to si Yawa. Pero doon ay mabasa sa Biblia, tingnan lang uban mo kabasa. Nana sa Book of Revelation, pinadayag 3, 4 nga to sa naibu. Mingon ng Diyos, kanang mga nagpuyo sa sinaguga ni Satanas, ako na silang pagulaon. O gitudlo sa Diyos ang balaang ubispo sa Philadelphia. Balaan. O ngingon ang Diyos ngadto mga tao gikan sa sinaguga ni Satanas. Duol kamuhon ining balaan. Ubispo sa Philadelphia. Luhod kamu kaniya. Simbaha siya. Aron mahibaw mo ang ako na higugma kaniya. So grabe kayo ang literal text from the Bible nga ang Ginoo nagsugo gyud sa mga tao. Luhod kamo sa balaan. Simbaha siya. Aron mo mahibaw nga nahigugma ko kaniya. So, makaingon ang tangan na sayop sa Ginoo ato na sugo sa simbas mga balaan. Di masayop ang Ginoo. Kay kini kung pagsimba dunay nagkalain nga kategorya na ipagsimba nga adorasyon. Pagsimba nga alang na Diyos ni Diyos, tinay mo ikatag lain. Nana sa Salmos 96:4. Ihatag ang labing hataas nga pagsimba ngadto sa Diyos. Kaya siya mo'y labaw sa tanan. You must render the highest kind of worship to God alone because He is the greatest. He is the highest. Siya mo'y labing labaw. So that is offered by us, ang pagsimbang adorasyon para ras Diyos. Ang hinurot ginatong pagsaling, pagtuboy siya nga lang. Ikaduhagin nga lang ng veneration, pagpasidungog. Sa Sirak 44:1-4, mingon ng Ginoo, diba mo, pasidunggin ninyo ang tao ng mga balaan, tao ng matarong ubutan, kaya ako nagpasidungog kanila. Kasi, klaro kayong Ginoo nga. Bisan nga niyang Diyos nagpasidungog sa mga balaan. Sirak 44:1-2. O niya ay kato, natin gingan lang o worship, which the meaning is obeisance or respect. Kanaming yung tanagasimbata sa larawan ni Santo Niño o larawan ni San Antonio. Ang meaning na respecting the holy images. Dili nagisimba na ito, ingon nga Diyos. Huwag na nasa kasulatan. Sa Salmos 95, sa Salmos 95:5, nagingon, dali ka mo.
o matubang kita sa tabernakulo sa Diyos o simbahon ta ang tumbanan siyang tiil. Ngayon, basahon niyo mo ang uno, Salmos 95:1-2, ang gitumban sa mong Diyos nga gisgutan, larawan si Kerubin. So, the words have meaning na simbahon ta ang tumbanan siyang tiil. Ang gispasabot, larawas Kerubin. So, dili na sabto na to, katong larawas Kerubin, Diyos, ang kahulugan sa mong pagsimba, respecting sa to papagtahod sa maong larawan nga gipahimo sa Diyos. So nay pagsimba nga alang lagi sa Diyos sa adoration, veneration nga pagpasidungog sa mga balaan, ya simba gyapon pagtahod sa mga balaan, pagtahod sa mga larawan nga balaan. Nanas kasulatan. Now sa masabtan na nato. Pero do na tay hinugdanron kay pagbaw nga isa natong sudungon karon dayon atong saksihan og tanawon ning mga hinugdanon kay pagbaw karon dayon. Of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong magamit ungkoy, sakit akong tuhod, i-blackdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagan kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Ngayon, balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko na ay panultihon sa kaalam, nel bulitum nisi precognitum. Dili ta makahimo paghigugma so sa katinuhuan ng watay kasayuran. Mana nga kinalan sa ta magtuon sa mga pulong sa Diyos, sa mga doktrina na gitudlo sa simbahan, kaya ang simbahan di man magpasagad og tudlo na to kay gitudlo man ang simbahan nga giya nato. Kanang kong isulti ni Jesus nga mamati mo sa simbahan, sunda ang simbahan. Kay kung dili mo musunod ka niya, wa mo magsunod ka nako, wa saan mo magsunod sa mahan. Lucas 10:16. Maya, uban na to karoon niya si Carlo Badinas o sa mga sirer sa Catholic Charismatic Renewal Movement Youth Groups niya sa si Dennis Separkes. Nahon na to si Carlo Badinas. Maing hapon kanimo, Brad Sok, o maing hapon sa itong mga soaking tig
tanaw sa atong tulmanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya bratsok sa dili pa ko mangutana, greetings nako sa among kuraparoko kaniadto si Father Anthony Murillo ug labi na gayod ni Brad Michael Cabunilas ug ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. Ug labi na ni Sister Susie Fulvira sa taga Lapu-Lapu, maayong pagpaminaw ug pagtan-aw kanatong tanan. Bratsok, ang akong pangutana bratsok, bahin ining atong doktrina sa Iglesia Katolika, bahin ining Holy Trinity nga gitawag og tulo ka persona og usa sila ka Dios. Pero ang atong mga kaigsuuna ng mga Protestante bisan sa mga iglesia ni Cristo Redeemer, nagsupak niining nga dako ning sayop kini gitawag nato og Holy Trinity nga tulo ka persona. Kay kung basahon Bradsok ang Isaias kapitulo 45 bersikulo 5 ngadto sa 6, tinaw man gyud ang giingon sa Dios Bradsok na ako lamang ang Dios og wala nay lain og wala nay laing Dios nga sunod pa kanako. Ako lamang ang Dios. Dito Bradsok gitinaw sa Isaias nga usa lamang ang Dios, wala nay sunod niya og wala nay laing Dios. Ngano kitang mga Katoliko Bradsok nagtudlo man ta nga dunay tulo ka persona usa ka Dios, nga klaro man ang Biblia nagtudlo nga usa lamang ang Dios. Matod pa nila Bradsok nga sayop kuno na ang atong gitawag og Trinity o tulo ka persona, usa ka Dios. Palihog ko og pagpatinaw na mo. Kani na sa Isaias 45:6 nga to sa city nga si Yahweh ang Dios amahan mingon ako maong Dios ug wa nay lain. Way na guna ka na ako, way na ulahi ka na ako, ako huwanay lain. So kung kanarang tekstuha ang atong tutukan, maringon ng unum exemplum non est omnia in scriptura. Nga sabihin siya pa, usaka linya sa balaang kasulatan, dili na mong kinatibukan ng Biblia. Ang ipasabot sa Ginoon niya na mo katong thousands and hundreds of false gods and goddesses. Daghang kay mga Dios-Dios. Manang naa sa Salmos 86:8, Salmos kapitulo 86 versikulo 8. O Ginoo, walay bisan kinsa nga sama kanimo taliwala sa mga Dios-Dios. So nothing compared with you. All gods and goddesses, false gods, because you are the only God. So, ang pasabot ining Salmos 86:8, so, nga taliwala sa mga Dios-Dios, way sama ni Yahweh, ang Diyos. Pero ang wa nila mahibaw eh, nga ang Diyos amahan, dili mamaka. Mabasa nato na sa Deuteronomio 32:4, ako ang Diyos, ang tanan akong paagi hingpit, dili ko magkasala ug dili ko magbaka. Di siya magbaka. Dito kaingon nga dunay gisulti si Ginoo nga limbong ug bakak. Pero tanawa ra sa Hebreano 4:8. Nga mingon San Pablo ang Dios namulong, meaning the Father, namulong nga nagkanayon nga kining mga pulo nga akong isulti wa kuni isulti sa mga anghel, ako ning gisulti ngadto sa akong anak. Ug sa may gisulti sa Dios amahan siyang anak, ang imong trono o Dios hangtod sa kanturan. Ang imong trono o Dios, kung we learn the grammar, this statement is called appellative case because there is a speaker and that was God the Father. And God the Father was speaking with His Son. Ang speaker maong Diyos amahan. Ang iyang ikasulti ang iyang anak. Umingon siya siyang anak, ang imong trono o Diyos, meaning the Father addresses the Son Jesus as God. And we know that the Father is not a liar. You cannot see any passage of the Bible that really attributes a lie address to God. Muna nga, maklaro na to nga, ang Diyos amahan, itugan yun. Mayroon sila nga, ang trono mo, imong Diyos. Sayop na kay,
imagine ang lingkuranan mo na noy mo na noy Dios. Kay do na may ngon ang buot sabot niya na ang trono mo Dios. Sayop na kay buot sabot nga ang lingkuranan mo labaw na noon sa naglingkod. So balik ko na to nga nasuwat na. Unya sa laing bahin sa Biblia na sa 1 Pedro 3 21 22 nga naingon nga si Kristo way bakak ganiguwa siyang baba. Siya kanunay nagsulti si Tinoon. Nga natin mabasa sa Pinadayag 22 3 16 Pinadayag 22 3 16 nagingon ako mong Alpag Omega, ako mo si Jesus, ako nagamando sa anghel. Si Jesus nagtug-anon sa siya, Alpha og Omega, the beginning and the end. Alpha og Omega. Si Jesus na. Muwig sulti sa Pinadayag 22, 13-16. Pero kung masibog nagjutay sa 21, 6 City, ang Alpha og Omega nga mo si Jesus, mingon. Alang sa mananaog, di obet kamer, ako siyang hatagan. Sa tubig, sa kinabuhi, nga dili mahupas. Siya mahimong akong anak, huwag ako maungian Diyos. So, si Kristo nagtugan na siya Diyos. The Alpha and Omega, and Omega says, the overcomer becomes my son, and I am his God. Ako yung Diyos. Sa ito pa, nai mabasa nga si Kristo nagtugan na siya Diyos. Siya dili mamakak. Ya sa buhat 5:3-4 ang Espiritu Santo matod pa ni San Pedro. Ananiya sa Feira na makak mo sa Espiritu Santo. Dili tao inyong gibakakan. Dios siya ang inyong gibakakan. So unsa kon ang Espiritu Santo matod pa ni San Pedro? Dios. Pero usa ra ba ng Dios? Di man tu. Pareha sa atong kalag. Our soul. There is the Trinitarian faculty of our soul. Kaya nga itong kalag doon ay katakos sa panumduman, number one. Katakos sa salabutan na makailataon sa maigdautan. Katakos sa kagawasan sa pagpili. Freedom of choice. Tulo. Pero usara kakalag. Di tagayang hugtuo kakalag. Pilita ang tubig, H2O, one volume of hydrogen. Two volumes of oxygen. Trinity, tuog yapon, pero usara katubig. Manandaghang mga butang Trinitas, pero usara. Muna ang tulo diha, ang tulo ka individuality of the divine persons. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And to disprove our doubts, God reveals again. Nga pagpabunyag ni Jesus sa sapa sa Jordan, nagpakita ang Espiritu Santo sama sa lampati. Number duha na. O sa langit, nadungog ang tingog, samahan. Kini si Jesus akong anak nga pinangga. Paminaw mo niya. Tulo na. So the Father, the Son, the Holy Spirit. Pero matod pa ni San Juan, on Juan 5:8, tulong nagpamatuod sa langit ang amahan, ang pulong, o ang Espiritu Santo, pero kining tuo usara. So, unsa na ang pagkausa? The Godhead, the nature, pagka-Dios. So, muna ang Santissima Trinidad, biblically speaking. Kunya, niyaman si Dennis Abarquez, usa sa mga sharer sa Catholic Charismatic Youth Group sa atong paminaw. Dagan salamat, Brad Sok, o maayong hapon kanimo, o sa tanan nga kanunay nagsunod sa tuang programa, Katinawan sa Pagtuong Katoliko. Also greetings na ko diha sa Minganilia si Brad Edwin Paragoso, kaubanan niya sa iyang pamilya pod, og labi na gyud ni Kristen Montes diha sa Marikina City, og labi na gyud ni Archie Angina Lorion og ni Noel Fernandez. Maayong paglantaw ninyo diha. Benso, ari ko sa mga pangatake sa mga saksi ni Jehovah. Kay kita bersog na sa ulog man ta sa ika-500 katuig nga kasumaran sa atong pagkakristohanong Katoliko. Ilang gigamit bagso, kini ato ang larawan ni Senyor Santo Niño. Nga diin, matod pa nila, nga klaro, na kining larawan ni Senyor Santo Niño, usa ka kinulit nga larawan, nga gikan sa upa sa Espanya,
nga gitawag og Dios Dios. Ang ilang gamit man sa ang Jeremias G-size ngadto sa Naybi. Naingon diri barsok sa Naybi. Adunay salapi nga gipikpik sa paghimo og mga pinggan nga dinala gikan sa Tarsis og bulawan nga gikan sa upas ang buhat sa panday og sa mga kamot sa mga sinalsal sa bulawan asol og purpura mao ilang bisti. Silang tanan binuhat sa batid o mamamuhat ng mga tao. Ang akong pangutan na barsok kay matod pa sa mga saksi ni Huba nga klaro kayo Brad nga kinilarawan ni Sinyo sa Doninyo nga gikan sa upa sa Espanya unya gimuan og bulawan og dagtong pula. Klaro kayo barsok nga Santo Ninyo mao'y pasabot niini kay gisunuban man og bisti nga dagtong pula og uban pa nga mga bulawan nga dayan-dayan. Ang pangutan na barsok, husto man ibasok ang ilang pasangil nga kining Santo Ninyo nato usa ka Dios-Dios nga gibistihan nato og dagtong pula unya gidayan-dayan nato og mga bulawan kay mato dila bersok nga klaro kayo nga kining larawan nga gipasabot sa Jeremias G-size larawan ni Sinyo Santo Ninyo nga gikan sa Espanya. Palihog kog patinaw ani bersok sa minubong pagtubag ana kini wa may mapasa diha nga kining larawan nga gisgutan din sa Jeremias G's size no ibigi ka sa Espanya. Nagisgut lang nga doon ay nabantog ng mga pure gold and the nation that is really renowned to that is Spain. Wala nang pasabot nga ang larawan sa Santo Ninyo gisgutan ni Jeremias. Dili na tinuod. Kaya sa Daniel 2, kasahan ni mo, ang larawan ni Dagun, kutin Dakua, gilibot sa hari Nabucodonosor o bulawan. So, dili tanang nag-ingno na ito ka dayan-dayan o bulawan nga Santo Ninyo na. Kaya bisan nga niya, ang mga Diyos-Diyos, mga karaang tao sa Old Testament, they are ornamented with gold. Dayan-dayan na nilang bulawan. So, asam na ito mabasa ng Senyor Santo Ninyo sa balaan nga kasulatan in English, unamatay in English Biblia na sa Buhat 4:30. Naingon nga, the miracles were extended by him, the Holy Child, Jesus. Ang mga milagro gi palungtad, pinagi sa huli, sa manang huli, balaan, skinatsila, santo, child, ninyo, bata, balaang bata, or santo ninyo in Espanyol. So, naanas Biblia. Ang word, holy child. Katong nagkatong juteng kinatsila, holy, santo. Yeah, child, batang laki, ninyo, santo ninyo. Maya, naigisulti sa Salmos nga referido gini sa santo ninyo. Gini sa Salmos 2:11-12. Salmos Kapitulo 2, versikulo 11-12. Sa kahadlok, mag-alagad kamo ni Yahweh ang Diyos. Og managlipay kamo uban sa ang pagkurog. Humalok kamo sa anak, aron siya dili masuko, og mga wala kamo diya sa dalan. Kaya ang kapungot niya, musilaob sa dili madugay. Wulahan katong tanan, nga mo dangop diya kaniya. So, klarong naghisgot ang Ginoo nga you have to serve Him with joy and happiness. Mualagad ta sa Diyos upang nagkalipay. Kanang iksimba na to niya, maglungot-lungot ta, basta lang may apanagay katuog. Lagot pag nagkas Ginoo. Di mali pa yung Ginoo na, you have to rise with joy and go to the church. I'm happy because God is to be worshipped. Because I really survived. I am indebted to you, my God, for my existence. Bangon ko. Katugon pa kayo kay Ginoo na ko ni. Lami kayo ng alagaran, Ginoo. Muna yung ipasabot ni, maglipay ito pag-alagat. Siyempre, noon yung isumpay yung Ginoo. Ha? Humalok ka mo sa anak. Aron siya dili masuko. Aron Diyos. Diyos na ang siya referido sa God. Aron siya dili masuko. O mga wala ka mo diya sa dalan. Kaya ang kapungot niya mo silaob sa dili madugay. Bulahan ka mo. Ngamunangob ka niya. Isugo man ta.
paghalok sa anak. Nagisgot man ni sa God the Father na malipay siya. Mulagat ang malipayan. Asa man itang mahalok sa anak? Jesus himself ascended to heaven, set it at the right hand of the Father. Ya kisa may hawakan na ito din sa kalibutan niyang anak. Wala yan, santo ninyo. Ya, ugi mo ng supakon, matupas Biblia, suko ang Ginoo. Mawa ka diya sa imong daan. Managhan tingali mga tao rin na mawa silang daan sa pagtuo kay waman matahod santo ninyo. Ang Biblia specifically stated, we have to kiss the Son. And who is that Son? Son of God after resurrection ascended to heaven. But it mentioned His Son to be kissed. Hagka na to. Ibig sabutin ni Santo Ninyo. Nanas Biblia. So, klaro na ang ipahayag sa King James Version, Luhan 4, tudling 30, sa Acts of the Apostles. The miracles were extended from Him, the Holy Child. Ang mga milagro, ipalungtad, tungod sa Santo Ninyo, Holy Child. Okay, mo itong tubag na to sa pangutana ni Dennis Abarquez. Greetings na ko, Brad Sok, sa CFD sa Toledo, no? Ni Sister Maria Mel, maayong pagtanaw ni Muna, Sister. Sa Juan Kapitulo 8, Brad Sok, versikulo 14, naghisgod diri si Kristo, nag-ingon, si Jesus mitubag kanila, bisan tuod ako mao ang naghimog panghimatuod bahin sa akong kaugalingon, ang akong paghimatuod tinuod, kay nahibaluman ako kundiin ako gikan ug asa ako padulong. Pamahayag ni Kristo Bradsok nga kung siya di ay magpahimatuod sa iyang kaugalingon, ang iyang panghimatuod tinuod. Unya kung pakliun na to ang laing sitas Bradsok sa Juan Kapitulo 5, versikulo 31, si Kristo gapon ang namuong ani Bradsok. Nag-ingon din eh, kung ako mao ang magpanghimatuod may tungod sa akong kaugalingon, ang akong panghimatuod maisip nga dili tinuod. Kung balikan na to Bradsok ang Juan 8:14, kung si Kristo mao'y magpanghimatuod sa iyang kaugalingon, tinuod. Unya sa lain na sa Bradsok sa Juan 5:31, kung siya'y mupamatuod sa iyang kaugalingon, maisip nga dili tinuod. Ang akong pangutana ni Bradsok, wala ba ni magkasumpaki ang Juan 8:14 o Juan 5:31? Palihog kong pagtubagan mo, Sok. Wala ni magkasumpaki. Kay sa atong lantaw Jesus as being the Redeemer, bawa na ito ontologically speaking, kanang ontologically ens entes sa Grego, meaning the being, ang pagkamao ni Kristo, Diyos man. San Juan 4:6, ningon si Kristo, ego sum veritas via et vita, nemo ascendet ad patren sine me. I am the truth, the life, and the way. No one can go to the Father unless through me, matupan ni Jesus. Mara nga, siya kamaturan, ontologically, tinuod niya na isulti, kaya kamaturan mas siya. Sa ito pa, ontologically speaking, sabi ni siya pa na, kung sabton o paminaon na ito, sa iyang pagkamao na being, He is God, He is truth, tinuod niya na. Pero legally speaking, in the parameter of the culture of the Jews, no. Kay nila na sa Mateo 18, Mateo 18:6, dili daw aton ang pamatuod kung ikaw rin wasa. Kinanang pamatuod gani ka, doon nagyo kay kauban. Duha o tulo magpamatuod, daw aton na. So, muadto ka skorti, you have to go with your witnesses. Duha, ikatuhu ka. O sa imong pagpamatuod, samtang magsangyaw ka in the Jewish culture, di sila matuog, ikaw ra. Doon na say mo, support ba? Mo second motion sa Arepa sa Sanggunian. But the truth of the matter is, wala na magkasumpake. Si Kristo gusto lang mong pasabot nga sa parameter sa Jewish culture, kung akong pamatood, ako rin usa, yung si Sudili na sakto. Muna ni, invoke siya, the Father, my Father, testifies me. My Father allows me to perform miracles. Katuhuan si Kristo. Kaya nga mahan, nagpamatuod man niya. Niya naghimo siya mga milagro. Nagikan sa pagbuot sa mahan.
sa mga tese, tuwa na magkasumpa kay, kay Panginoon ni Jesus nga, o kakura yung magpamatuod, dili ko ang idawaton in the parameter of the culture of the Jewish people. Pero Panginoon ni Jesus, kung ako magpamatuod, tinuod na, sa kakura yung pamatuod, ang sabot, ang iyang pagkamao, His being God is truth. Nobody can argue, can defy Him. Sa mga naikahulugan, that is no contradiction. Wa na magkasumpake. Napagay pangunta na, Dennis? Kung sumpay barsok, diritso na sa akong pangunta na barsok, about aning pangunta na sa mga bunagin barsok, na ang Diyos o si Kristo, na mao ang anak o gamahan, usara barsok, kay doon namin nakadebate barsok, na matod niya barsok, na ang gamahan, o si Kristo usara, sumala sa Juan 10:30, na giingon si Kristo, na ako, o ang akong amahan, usara. Dimudo barsok, na ang amahan mo ay nagpakataw sa kalibutan o ang anak maura po ng amahan. Unsa may tubag sa simbahan barsok about aning mga born again nga niila nga si Kristo o amahan o sara. Ang tubag ana na agyot sa Biblia na sa San Juan 12:28. Nagipaila ni Kristo nga lain yun ang amahan lain sa siya. Ingon si Jesus. Amahan. Ngayon ang ginagpangilyo nag-address si Jesus nag-address siya nga man. Amahan ko, himayaa ang imong ngalan. O niya, niabot gikan sa langit ang tingog. Gihimaya ko na. O pagahimayaon ko kinipag-usap. So, si Kristo ni-invoke siya nga man nga. Himayaa ang imong ngalan. Meaning siya na. Kaya kung ngalan, ngalan sa man. This is it on Cisbo, sa San Juan. So, niingon ang man. Oo, ako nang himayaon, anak. Huwag himayaon ko pag-usap. So, sa lakton ng pag-sulti, that view spoken, written in the Bible, there was the dialogue between the Father and the Son with the Father. So, dili sila usa. Ang ahag si Kristo musulti, amahan ko niya, mulayat sa dyan ato sa langit, siya rin siya tubag-tubag. May mong katawan na naghihimo sa atong Ginoo, laughing stock. So, di natin na. Ya sa 16:23 ni Ingos Kristo, dili mag-uusara ang amahan kauban ako. So, bisagbiyaan po ko ninyo, di ko mabalaka. Because my Father is with me. He is side with me. Muna yung atong mabasa din sa San Juan 16:22. Aniya karon mabot ang takda o nga miabot na nga kamo pagabulag-bulagon ang tagsatasa nga ato siyang kugalingong Pinoyana o inyo akong pagabiyaan nga ako na lamang apan dili ako o sa lamang ang akong amahan kauban ako. So kanang ingon nga wanis maura ni si Kristo o ang iyang amahan din na tinuod si Kristo tugan nga mabot mo nahon nga kauban ta kuyog ta, pero mabuto panahon nga wagwagun mo abot sabot ni Kristo, the persecutions pero ayos pa yan kaya ko dili man usara ang amahan kauban ako. So he denies one but he address nga doon na siya kauban. So mabot sabot na regarding the person, lain ang amahan, lain ang anak, lain ang Espiritu Santo. Pero sa pagka Diyos mo na iningos Kristo sa Juan 10:30, ako nga akong amahan usara. So nagpasabot na sa pagka-Diyos, the nature of being God, usara. Pero the divine persons are distinct from each other. May lain nga persona, pero usara ka pagka-Diyos. So ato naman ang hatagan o mga analogy kanina, sama sa adlaw, usara ka-adlaw man na ito makita, di manduha. Sa kung sa adlaw, was tibuhong kalibutan, tibuhong matapos kalibutan, usara yung adlaw. Pero ang adlaw, doon ay kainit, doon ay kahayag, doon ay kulor. Kung ika south sa adlaw, ari ka sa western part, kita ni mo, padung na sa kasadpan ng adlaw na itong makita. Actually, the evolution of the world na diling adlaw. Kita na itong adlaw ang kulor urin sa dako kayo. So, sa dipulog pagadto na ko, makita ni mo, usos gyud sa adlaw, purtin dako orange. So, naay kulor, naay kainit, naay kahayag. Pero usara ka adlaw. It's only one son, S-U-N. So, muna nga, that is Trinity. Yeah, salamat ta sa
Diyos nga magahom nga niya tani atong talamanom. Salamat ta sa atong mga kaubanan. Lipay ta sa Talisay City, atong Mayor Samsam Gulyas, Vice Mayor Alan Bukao, mga councilors, Ricky Asnar, Rudy Cabigas, Juju Bacaltos, Lister Daan, Gail Estauro, Ferdi Rabaya, the noble ladies, Honorable Yeyen Bukao, Honorable Fee Ilanan, Honorable Magdi De La Torre, Honorable Josefina Consial, mga councilors, nag-iusa. Ya, lipay sad kayo ang mga talisaynon kay ang atong gobernador ni Duaw naghatag og tagha mga seedlings kay ang Talisay dunay nursery ngita kag pitsay mga klase sa tanon prutas nanay seedling mananom na ka sa inyo siya matagpurok ya dagko kayo ang kandidat sa bili sa mga seedlings sa Talisay gitagag 1 million ang kada barangay 22 barangays 100,000. So, grabe ang ino na itong kaayo sa gobernador alang sa busog-sugbo na panginabuhi o mananumta. Lantaw na so sa ka-gobernadora nga nagdasig sa pakigbisog nining pandemya. Dilita padaog sa pandemya. Matod pa niya. Nga itong pakigbisog sa panrabaho, mga factory, mga shops abli kay ato lang gyapong tumanon ang atong discipline atong face mask atong distancing yan ita patakag tapok-tapok matakay bawag dunay career diya matakdan ta so dangop gyapong tas Diyos atong congratulations sa lihok o kakugis atong Governor Gwyn Garcia o yan magkauban sa konsiho sa nalawigan. Ang Diyos, magpanalangin ka na to. Salamat ako ni Brad Dudong Limsua, ng atong presidente sa Cebu Catholic Television Network. Siyang kakugi pag-amuma sa CCTN, na karon kailap na sa tibuok nasod o kailap sa abot sa ubang nasod sa kalibutan. Through live streaming. Ang Diyos, magpanalangin na to. May buntag, may hapon, may gabi, agad sa panahon, mudangat ni sa inyong nataran. Thank you.